Dili man ti ka asawa, mama ta ka. Sa batanon pa ako ang naay authority. Ha? Sa uya pa mi ako ang naay authority. Pag minyo na mo pagkaidaran na niya na siya anak, siya tanan ang Naskaman ka. nagpalit kog sudan niya magsigiha kag yaw-yaw dag asa ko. So pag abot na ko gisapot ko mo na mo ingon sila nga si daddy gisapot. Yo, what's up mga bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel. Og nami karon diri sa Swiss Daniel Resto Bar. Og siguro nakita na ninyo akong first part nga video ni Konsihala Bebot Rodriguez nga itong umaabot nga Vice Mayor nga o taking nalay kulang ani klaro na kayo. Kung primero na mga part uban namang iyang mga kambal. Ang part 2 uban na ang iyang maidlot nga bana. Ayan! Oy, hilomon kayo ni pero amog yung gipugos. Ay, mo nga ni. Ang gwapo sila ni para lukuan ako ito nga. Ikaw ako ito nga. O, kani. Magklaruhay ta. Ayan. Boss. Oh, nay kutsara. Gipahawir na ko sila kutsara tinidor. Oh, hawiri. Kung feeling nimo ang tubag nimo nga ikaw, yung iana nimo tinidor. Kung feeling nimo nga siya, tinidor. Pag feeling nimo nga si Vice, kutsara imong isa ka. Sige na, be, sampulan daw nato, be, kung nakasabot ba, be. Kinsa sa inyong duha karon ang nag-brief. Kinsa ang nag-bra. Abi na, nagdua-dua siya, nag-bra ba karon. Sige, mag-inilhanan ni. Tika muna, before ba mo asa ba mo una nag-meet date on, Vice? Cebu. Cebu. Oh, yan. So, pila mo ka years? Girlfriend, boyfriend before nagpakasal? Mga 5 years, 3 years. Taro nga galing na. 5 years, mag-away, good morning, tanawa na ha? Mapila ka years ba? Tama ba? 5 to 3 years? Before mo magminyo, boyfriend, girlfriend? Boyfriend, girlfriend pa ba gyapon ni Ron? Ano ba gyapon? Gyapon. Okay, kani. O tana, wiri ha? O larga. O now, kanina, larga. Okay. Kinsa sa inyong duha ang mas siloso or silosa? Magbuot magang mo may ang tubag? Ang selos is dili selos tungod sa babae. Unsa po yung mga rason? Namang rason nga selos. Pwede oras. Kanang. Pwede. Let's say magselos siya tungod nga atoy butang nga nagatiman taglain sa imong anak siya walay time sa. Wow! Ano di man mo aminon ang probinsyana nga silosa ka? Ano di man mo aminon? Hindi man ko silosa. Dili ingon nga involved sa usa ka butang nga nay gihigog mga lain. Gihigog mas pamilya. Pero ikaw di ka mo sugot ana nga silosa ka? Dili ka silosa. Okay. Sa inyong duha, kinsa ang mas gastador? Tanaw, nagduwa na lagi, arsa lagi. Di, usay kasagara iyang gastuhan, usay kasagara. Katauhan yun, perme. Kanang mga pagkatagata. Ako sa una, naman ko yung business sa una. Okay. Remit man yun ko sa iya, ha? Pag remit na ko sa iya, huruton yun na niya. Basta na siya kwarta, huruton yun na niya. Ang kanay sa barangay, no, sulti alanta mo. Di ko musaba dito sa barangay nga muhatag ko kwarta or na siya kwarta. Nga naman, makaibaw din na, mukatag din na sa tanan. Si ma'am na kwarta. So, daghan kayo na mga to dito. Kaya mag-istoryahan na yung din na sila. Okay, magatagatag. Kaya hasta po ang taga-barangay gusto mo tabang sa lain nga tao, ilang istoryahan nga adto kang ma'am para matagaan ka. So, nga na, ka? So, di ka galanti, di ay? Galanti yun siya diya. Primero pa na mo, nag-ipon ni. Siya, di yun ka masapian. Kung ano man, siga panghatag. Gay sikreto ko na lang. Mau ba? Ano nga kinaiya sa ako ning amahan, nga nakita nako sa una pag yun na gagmay pa mi. Anak po si Congressman Rupos, di gud pwede. Kana akong sweldo karon, kana Smila,
gapadala ko na 5 mil, 6 mil. Hurot na. Di na sila kay balo. Asa akong pamilya. So di lang ni mo isaba? Di ko magsaba. Kay sa una, minsan, sobra naman sa kay ka, ma'am. Uy, tigong sa diya. Kay, nabi, kay pamilya. Pero usahay, motigom man da. Di man tamingon nga dita motigom. Pero, maluoy gyud ko. Dalira ko, usa ka gabi, hilaka ko. Kay, namatay taon da. Usa sa igsuon sa classmate sa Kaluha, ilang igsuon nga 4th year college na naninguha siya nga mahuman USTP nag-working student kay pobre namatay pag yun mo ron tayo asahan ilang ako pagkagabi pagkaugma, pagkabuntag wala na dala na ko mga grocery pack sa pamilya then kwarta, wala makapugong na ko anak so ingana ang dating so bunang aminado ka mas gastador ka? Gastador ko. Anang abotang. Anang abotang. Dili ka ng mga mga... Ingon nga, dili sa piat pero hibalo siya mo gasto. Pwede din nga no? Awaton ko na. Kanay sa balay, kinsa ang mas lami magluto? Usay paborito ni mo nga kanaiyan kinaluto? Kanang magluto na siya mga humba. Alamay kayo? Sinigang, kaning mga... Imo na expertise ni mo na, boss? Dili man, kana bitong lalaki ko ta, usahay sa una, muino man ta, magbinarkada ta. So, Pilipino gud nga, magbuhat og pulutan, ganahan ka magluto-luto, magsugba-sugba. So, ang giganahan lang siguro niya, nakuha na ko ang taste niya, nga gusto. So nakuha na nimo. Kuan lang na siya, normal lang na, standard lang nga, mga Filipino nga, mga pagkaon, nga, panimalay ba? Pero, ang taste mo Unsay style na niya? Medyo parat-parat, medyo tamis-tamis, unsay style niya? Di sa siya ganahag tamis. Sakto lang? Sakto lang. Tamang timpla? Tamang timpla. Dapat ang katamis, ang gugma lang yun. Ang gugma lang. Wow! Pero may gina maluto siya. May gina. In fairness, lugar niya. Pero ikaw, galuto gyapon ka? Breakfast. Pero most of the time, boss, ikaw? Ikaw most of the time? Oo, ako yung magpakaon. Kami mga on may sa gabi magyod. Siya sa buntag siya magpakaon para sa bata. Okay. Ako kaon sa breakfast, di mo ko mukaon nugon. Bread naman ko coffee. So sa gabi mo andam yun ko, mangumpra ko sa hapon para lang pakaon yun sa. Luto na siya. Luto. Okay. Sa inyong duha, kisay mas mayo mo kanta? Ako magpapili. Hilig siya kanta. Ikaw, Day? Mukanta man, pero dili gyud pareha sa iyang ganahan gyud siya magkanta. Bidyoke sa balay ka? Bidyoke balay? Oo, siyempre. Wala sa stress. So, aminado ka, I think ang mga Rodriguez ata, mahilig tanan mga kanta, kay pati si Rupos. Kabalo man? Kanta, Rupos. Kanta. Tanan may panganta. Tungkol sa akong papa. Kanta-kanta to akong papa. So mas singer de ka. Pildi tani. Dili siya more on outdoor. Ako, outdoor ko, siya yun, nara sa balay, gusto siya magkanta-kanta. Pang-exclusive? Banding, kanang yun na sa family nice. nila. Inana na yun nga magkanta-kanta, magtapok. Nice. Now, kung siya mo may mukanta, sinsa sa inyong duha, iya tanan. ang mas maayo mo sayaw. Kanigya po. Kanigya. Oh, mana dapat. Sayo kasi. Dili, napili si Evie, sila tulo. Oh, nana. Ayun, abas. Uso mo rin sinayawan, ani? Musayaw, kapon. Atras sa banti lang. Atas sa bante. Dili. Dito sa stage gyud pag abot na mo dito, iyag yung kong gipa tudluan og sayaw. Gipatudloan. Room dancing. Di ba? Ato ibutang no mas maguwang man siya kaysa sa ako. Dili ako ang maguwang ang maguwang sa ako agyon. Pero pag ang akong sinayawan sa una, no, bata-bata pa mi, disco gyud ka, di ba? Disco. Pagabot na ko dito kay gipaballroom mo ko niya. Dabi di man ko kana ballroom yun kay tiniguang man. So iya yung kong gipatunan.
Ballroom yun ko sa una yun. Basta sa lapid yun ako tiil. Swing. Swing. So, ganang kay... So, hilig ka mag-ballroom? Dito ba? Bata pa ko may gigum sa'yo. Fairness ha, si Bebot yun, sexy gina siya sa una. Karon di ay. Karon di. Sexy gyapon. Oh. Nya musayaw siya, ang tawag yun mutanaw yun sa iya ha. So karon pagka hitabo gyud iya kong ipatudloan ni barkada kong mga Meksikano kay maay manawan ayaw og mga Dili Meksikana. Dili Meksikano. Atong tarongon. kay disgrasya ta na. O, kani. So, minito siya, minado ka nga nadri tanan ang talent day. Singer, dancer. Ang tanan talent na sa iya, ang wa na talent. Nahurot sa iya ha. Kailom. Pero chef cook man. Chef cook man. Sige, kani. Sa inyong duha, kinsay langayan sa CR. Dugay kayo, mahuman. Wala gyud. Aptik na mi duwa. Ang 5 minutes. Mo ba? Abtik yun me. Kami duwa. Ikaw wala kay arte? Kasi ka babayo sa kay Dugay. So, ikaw, more ka pon. Abtik na siya, abtik. Ikaw po, paspas. Abtik gyapon. Wala Pinakataas ang pila ka kuan. 5 minutes, 3 minutes. Apil ng libang anak. Ang 5 minutes, apil ng libang anak. Ikaw, 5 minutes po. Oh, ay dugay-dugay. Apil ng libang anang 5 minutes. Lahi man ang limang. Ang ligo. Ang ligo, pas-pas na, shampoo. Ikaw po, wala po kay arte? Wala kayo na kay arte? Wala. Oh, wala ko dagan arte. Galing ano? Dara na ta. So, low maintenance na rin. Low maintenance, di na ta preso na batanon. Kung batanon, pata ka na. Medyo, ana. Medyo, arte. Karon la na. Wala na yung anak. Di wag yung luya-luya sa mo. Very good. Very good. Ganaan ko na. Sa balay, kinsa man gyud ang mas nay authority? Siya yun. Tama. Pero dili thunder ka ron na to na. Pakidipinsa sa imong kaugalingon. Dipinsahan yun nato. Dipinsa imong kaugalingon, ha? Actually, sa Panimalay, siya yun. Siya yun ay authority sa Panimalay. Muram na siya inahan. Kaingon ko sa iya ha. Dili man ti ka asawa. Mama ta ka. Sa Batanon pa, ako ang naay authority. Ha? Sa Uya pa may ako ang naay authority. Pag minyo na mo, pagkaidara na niya, na siya anak, siya tanan ang... Naskaman ka. Tanan authority. Actually, ang amahan is, tudluan lang nato sa ilaha ang survival sa gawas. Correct. Tama. So, tudluan na to sa gawas, pero sa inahan gani, naanagin na sa sulod sa Panimalay. Kung unsay imando sa inahan, sa kaning sa asawa, iya ginatanan. Mo na kung mag-away gay, may mugawas ko kay nakoy authority. Sa gawas. Kung nasa sulod, wa kay authority. Sumuna mo gawas. Kanay authority sa gawas. So ako nang napahimulos ako authority sa gawas. Pagbalik na kong sulod, iya na sang authority. Pero technically, hunter ka doon na plaster po na, boss. Actually, naganahan ra po ka ngayong ana na itabo sa balay karon. Actually, normal gina sa pamilya. Ingon anay, bisag kisay mong pangutanon. Pangutan as congressman. Correct. Kisay na authority. Si kisay speaker of the house. Feeling lagi na ako, Brad Rodriguez po niya akong asawa. Karoon pa na ako na-realize ba? Rodriguez man siya niya akong asawa. Brad Rodriguez man niya akong asawa. Kaysa magkabili authority. Sa manin. Daan ko palagi relative. Ba't tama rin gina yan ako sa orange gina? Sorry, mo sulti ko sa iya, mama gitawag na ko sa iya. Mama na yun. So dahil na yung authority. O kani. Last na kamay na lang kita. Happy na tani. O kani ha. Lingawan nito yung storya. Kani tinod-anay na niya. Huwag yun yung script niya mong tinod-anay na. Kani ba? First time man ako nga gitabo din sa inyo nga mga interview. Ngayon first time man rin itabo sa inyo, boss. Okay. Kisay kasagara, una mag-sorry kung naisala. Wala na, diretso surrender. Ako, mustorya ko. Normal na sa lalaki nga mangayog sorry. Dili nakawalan sa itong pagkalalaki. Hindi na gina. Kaya nga no, sila lagi ang nay authority. Balik niya punta na. Balik niya punta sa authority. Correct ka masawa. Mora niya. Kasi correct. Dili gina masaya. Ganapit daw uban mo yung manghinambog. Ako yung isog yun. Pag abot dito,
hibong ka, ang tuhod ba, nagkapaslot-paslot. Kaya nga naman, kagipaluhod sa bugiro lang kayo nasgawas. Pero pagkapos pa ni Malay, galuhod na. Galuhod ka ba? Daga, itom na kayo na dirinig. Na. So, siya kasagara, mag-sorry man po. O sa style mag-sorry ni, mamuyok. O sa style mamuyok ni. Actually, kanang sorry. Sa makasala, di man na siya kasala tao. Okay. In fairness sa iya, wala man na siya sala in tao. Mga ginagmay lang, mga peti, ano lang. Parang wala na sa lilgan ang gawas, minana. So dili major na mga ano. Hindi man mga major, so dili gyud sa amo wala ayo ng sorry kay wala may kagubot. Di, sa pamilya, ayaw i-complicate imong kinabuhi. Ngano mang awayon man nimo imong asawa, imong pamilya, i-complicate nimo. Stress lang na siya. Kung maayo ka mo dala sa pamilya, happy mo tanan permi. Nganong imo mang guboto? Mura magtuko ng kitang organization kita mga bana niyo. Mura magtuko, ikaw presidente, ako vice. Ikaw chairman, vice chairman lang ko. Unsa man? Kay murag pareha kita ni nga kalaki. A happy wife is a happy life. Actually, bago pa ko diha, nagsugod ko puyo din ha, naiyahang si Papa Maximo. Okay. Puyo mi din ha, nya na mislikod na magyunay time nga maglalis mo. So paglalis, gitawag ko sa ni Papa Maximo. So ingon si Papa, nung nadungog ko nga naglalis mo ni Bebot. Sabi ko nga, opa, yun siya nga, tudluan ta ka. Dugay na mi sa imong mama. Dili ako makipaglali sa imong mama. Ang sikreto din na kung magsige gani siya yaw-yaw sa imo, makiglali sa imo, ayaw, maghilom ka lang. Tumana kung unsay gusto niya. Sige ka lang, oo, pero ayaw buhata. Wala yung sikreto na ko. Gitudloan ko ni Papa. Nana ko'y bago nga na-learn karon. Sige lang kog yango, pero ayaw tumana. Ay, tumana. Last to. Kisay mas kusog mohagok ninyong doa. Goy. Kani. Goy. Unsaon nimo pagkahibalo nga gago ka, tulog ka naman. Saka ka mo. Kusog may mga. Ang mga anak, kasi kusog mohagok. Kani. Daddy, mami. Si daddy daw. Ako day tulog. Kani. Last na ako ni. Kaya naglaway na ako sa angkwan. Kinsa may no cheating. Tabo no. Kinsa maging mas in love sa usa't usa. Up, de. Uy, nagduwa-duwa ang isa. Wapa na ka dyan. Nanglili siya. Pero ang kalwa may ngon si daddy. Dili na mahitabo ang pamilya kung kamon duha na usa nga mas bilang siya. Lagi tama. So, duha gyud mo. Yeah. Kay mo respeto man ang usa. Kung nasa gugma, kung wala siya gugma, di ka respetuan. Yan. Pasagdan ka na kung sa'y buhaton. Kung ang imong asawa, pareha tong sige siya panawag sa ako, asa ka naman, dugay ka man kayo. Iko nga, nagpalit kong sudan niya, magsigiha kag yaw-yaw dag asa ko. So, pag abot na ko, gisapot ko, muna mo ingon sila nga, si daddy, gisapot nga nung sige magagtawag-tawag na ko. Ngita na ko, yun siya ka. Lang-alang dad, kay gigugma banta ka. Ay, kasarap! Mauna siya. Pakpak! Tungod ani nga conversation kamo mga anak, lakaw-lakaw sa mo niyang gabi, lakaw-lakaw sa mo. Tagay sa sila, okay, Valentine's Day ra ba? Pag-record na mo ani, before Valentine's Day ra ba ni? Bitaw, salamat, bye. Salamat. Boss! Thank you, boss. Thank you. Lingaw kayo mo nga klaseng interview nga walay politika mong istoryahan. Nakita gyud ako kung kabibo kayo tanay nga na. Pero again lagi guys, piling na kong asawa Rodriguez po. Pero pareha kita ni. Mo appeal na ko sa club. Appeal gyud sa club. Balag vice chairman ko. Dagan salamat sa Swiss Daniel. Mark, dagan salamat. Salamat og amo. Tiwason pa namon ni among gi-count dire. Ayaw taon mong kalimot, ha? Bernie Bitok-Bitok sa Konseho. Distrito 1, no? Mainyog yung masaligan. Bernie Bitok-Bitok! Salamat ang labandera. Ay, ang probinsyana lagi. Nausan ni gadwa-dwa. Dagan salamat. Thank you very much. Paki-share, paki-like ani. Thank you very much. Bye. Thank you guys.
Anya na ang idol ng bayan! Espasya, pitok-pitok,